Total depopulation na ang gipatuman sa Samal LGU sa tanang mga baboy sa Talikod Island. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek, miabot na sa 10 million pesos ang danyos sa hog industry sa Samal Island tungod sa ASF. Kapin 3,500 kababoy na ang nadepopulate o napatay sa Talikod Island. Kinihuman kontaminado na ang isla sa African swine fever. Ang pagpatay sa mga baboy maumatod pa'y pinaka-epektibong pamaagi aron mapugnan ang pagkatag sa virus. Base sa dato sa City Veterinarian's Office, miabot na sa 10 million pesos ang danyo sa hog industry sa Samal tungod sa ASF. Apan na problema sa lokal nga paggamhanan, daghan gihapong hog raisers ang nagatago sa ilang mga baboy. Busa giawhag sa LGU nga isurrender na kini aron masugdan na ang repopulation o pagbuhi balik og mga baboy. Order sa DA ug sa city is really to depopulate the hogs in Talikod Island para makasugod na tag day 1 sa pag-rehabilitate nato sa ato ang hog industry sa Talikod. Bantay sarado ang tanang entry o exit point sa isla aron mabantayan ang mga nagapalusot og mga baboy. Ginabawal pamanggod ang pagpasulod og mga buhing baboy ug mga byproducts niini sa Samal. Samtang giandam na ang mga tabang alang sa mga apektadong magbababoy. Nagsugod na ang ato ang inventory sa mga nakal na mga baboy para mabayra na nato ang mga farmers. Hinahinay mabayra nato sila, and ang uban nasulod sa tupad program under DOLE. Tek, sumala ni Dr. Yudenel Sala, ang head sa City Veterinarian's Office sa Samal Island, nga kulang na ang supply nila sa karne nga baboy sa Samal Island. Hinuon doon na daw ginapanday nga executive order si Mayor Al David Uy nga mag-exempt sa pagpasulod og mga binuhing baboy gikan sa mga commercial farms sa Davao City. Basta dunay ASF-free certificate gikan sa Bureau of Animal Industry. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban.